Platter siya kay isa ka plato. Oh my God! Wow! Okay. So namin diri karon sa Paris Green. Ayan, Paris Green. So wala ko diha kay patigkitaon na ako tong isa gyapon ka YouTuber gyapon, vlogger gyapon siya. Guys, so ako'y pailayla sa inyo later. Nigsaka na ako karon diri. So dili rin siya sa saan guys. So, guys, so napay-piklat guys kay gahapon sa rides naman ang disgrasya ko. Okay, so gamay ra kayo diri sa sa Paris Green. Ayan. Siya ang sponsor karon. Isa ka YouTuber gyapon ni siya guys. And ayan guys, oh. Ayan. So siya akong mentor na ko dani. So before sa kwan sa sana siya akong mentor pero karon na pod siya po mag-mentor na pod. So balos-balos na pod guys. So iya po kung tudlon po sa paggamit pa dani. And monetize po ang akong videos. Yan guys. Karon sa among menu karon sa among dinner na mo karon. So yan. Don't forget to subscribe Ariel Vlogs 1. Ay, unsa man tay karon sir? Sige ba? Sige na. Sa may mong ikon karon. Unsa nga sa imong ito na to. Order na mo karon for dinner. Isang ng lechon kawali. Unsa pa? Unsa menu? Sige isa. Ha? Grabe oy. Di agi ko believe sa iya kay na-amaze ko sa iya. Grabe kay grabe ang ito pa niya. Ayan po. Ayan. Green rice. Platter siya kay isa ka plato. Okay. Sige na siya platter. Platter kay isa ka platter. Basta pa, yun yung pang ano? Panghimagas. Wala, panghimagas? Ikaw na lang mo Ano sa mga ito? Sige. Guys, so wala na sa guna mong gi-order na sad Grabe sino nagtago-tago aning kwan. Pancit gisado. Sige na lang. Parihara mangyapon siya. And the last one is gisado and then Ang saman. Paabot na nami for how many minutes? Okay? So sir, guys, grabe guys, ang money ni sir. 610 na day. Ang ipagawas, 2,000 guys. Grabe. So since Carlos' birthday, ayan po. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Ikaduha na ng mga platter karon, grabe bumablaos kayo. Mga rice eater kayo. So, second round. Second round. So, na yun? Naman ni kaon guys. Hey, thank you. Pasalamat. Thank you, sir. Thank you. Sa nag-sponsor. So, dinner. Ano lagi nga na? Thank you. Thank you, Coach. Thank you very much. Thank you. Okay, bye-bye. Ayan, subscribe, Pageantry PH Tv. Okay. Thank you.